manan. So sa kaawit. Maayong alog kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rydal. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit ni naguluhan. When you tell me that you love me. Looking at you in a world of lights, you are the truth. RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano pa daw sa'yo kaagi karon? May kining usa ka babae nga taga Cebu City ug na magpuyo kasamtangan sa Cagayan de Oro City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Rydal. Ma, ayaw na gud mi biyahe. Anak, sabta lang gug ko. Maikog na kayo ta sa inyong paparoli nga mao'y nagbuhi nato. Sukad nga gibiyaan tas tinuod inyong amahan. Si paparoli na nimo mo inisaw sa tanang obligasyon nga unta sa inyong amahan. Pero ma... Rydal, sabta ko, ha? Dito sa Cagayan, mas dako og offer dito. Mas makaprovide ko sa inyong panginahanglan. Okay na magunduta kung dili lang ka mularga. Dili mahimo. Maikog na kayo kunimo nga wa na kay pahuway hapit aron lang mabuhi minimo. Kada tungod kay mahal ka. Og nagpasalamat ko, ana. Pero dili ko masugot nga hangtod sa hangtod na laming magsalig nimo. Ma... Anak, pag-amping mo din ha? Ayaw mo pabatlong. Rydal, sige na. Pangaon na mo sa imong manghod din kaya tingalig malate mo sa eskwelahan. Ngano si mama pamamoy ni Hawa? Siya palang ito nilarga. Oh, hala. Si Christine. Buhan niyang kuyog. Uy, kinsang na. Rydal, huwat ako. Christine, kinsa itong lalaki mong kuyog? Aw, kadto. Ako tong kuya, uy. Si Kuya Matmat na ako. Nga naman? Wa lang. Alo, ayaw kong ina nga crush ni mo ang akong kuya. Dili, uy. Sus, atik sad. Hoy, Day. Ang akong kuya, 25 years old na. Unya ikaw, 15 pa lang. Mao ba? Yes, Day. Maong ikaw, study first sa... Noon sa amin ko Dili man ninon mawa sa kung unang kuya ni Christine. Maguwang ito kay siya edad na ako, pero muna ko kanahan niya. Ay, kano sa kami magkitag palit, no? Day, kuya tag-uli ron ha. Di ko kwaon sa akong kuya ron, good. Nga naman, Day. Naaman sila date sa iyang uyab, ron. Naana siya uyab? Oo, uy. Dugay naman kanina sila. Mao ba? Pati Awi, di siya uyab. Ay, kalain, uy. Nga naman kong nasakitan. Day, okay ra ka? Oo, Day. Okay raman. Okay raman mis mga bata, dali. Mag-iistorya kang Rydal? Sige. Ihatag na ko niya. Rydal, si mama ni mo. Mag-iistorya ni mo.
Hello, Ma? Nak, kumusta? Wa mo magpabadlong diha sa imo Papa Rolly? Uwa man, Ma. Maayo hinuon. O ikaw, basin og naguyab-uyab na kasi eskwelahan, ha? Wa, Ma, uy. Wa man ganinang uyab. Aw, lagi. Ako lagi klaro ba? Tuod ay nak. Puhon, sunod abli sa klase. Basin og papasunta mo din sa Cagayan. Ani na lang mo motiwas sa inyong pagtuon. Unsa, Ma? Oh, ngano? Dili ka ganahan? Ay, dili na di ka mo eskwela din sa tuig? Madagay na, giday. Ano gun? Ha? Ano man? Buwag na unta akong kuya og yang uyab. Unsa? Sigurado ka? Buwag na sila? O lagi. Ipaila-ila unta ti ka. Unya kay ato naman ka mo padayon sa imong pag-eskwela sa Cagayan. Day, Christine. Ako rin si Mateo, Matmat for short. Ikaw, Rydal. huwag mo na magsulti si Christine nga naada ni si amigang gwapa. Ha? Oo, nag-birthday na ko. Ano niya tas bahay, ha? Sige. Kinalang gwapa ko ron. Kay birthday ni Matmat ron. Si Christine. Hello? Day, ayaw pagdugay ha. Ba't malate ka? Di lagi. Nangandam naman sad ko. Sige. Bye na. Bye. Kadiyot lang. Paroli? May tuyo ka? Pwede ko musud sa imong kwarto? Ha? Nga naman? Pasudlan ako. Paroli, gawas, kimangandam pa ko. Kan pagtahan. Oh. Paroli. Pagsakit, ha? Kung di ka gusto masakitan. Pagkanindot po di mo, right? Sa una pa kay kong nagkinaminaw ni mo. Noon pag-ibintaon ko magkatay mo. Paroli, ayaw maluoy ka. Ayaw. Walagi ka mo ato sa amo kahapon. Sige ko panawag nimo kay mangutana unta ko nimo asa na ka. Day. Nanggita ba si kuya nimo day? Oh. Raydel, ano ni hilak mang ka, uy? Uy! Unsa? Maunay na hitabo ni mo? Oh, Christine. Nganong wa man nimo isumbong? Mahadlok ako. Iyo kong gihadlok. Kaluoy ni mo, uy. Oo, unsa man. Gusto ka nga, ato lang sa kasamo mo pa uli ron? Ay, Carlock. Ako'y mag-istorya ng mama ni mo. Akong gisultihan si kuya day sa nahitabo ni mo. O ako siyang giingnan kung
Pwede ba nga siya may makiksulti ni mama aron muuli siya? Rydel, anak, sorry. Sorry kung mauni imong gidangatan. Salbahe siyang dako. Madugta sa espresohan, nak. Sa magiging ako ba? Sa ninako nga nung gisalig ta mo sa laing tao. Kuyog na lang mo na ako sa Cagayan, nak. Ma, Dito, mas mabantayan ta mo. Mas mayo nga muban mo ni mama nimo. pero Rydel, paminaw na ako. Kung makahuman ka sa imong pagtuon dito, siguro nana ka sa 20 ana o ako nasa ko 30. Kung inigbalik nimo dinhi, wa pa kay uyab. Basin pa day kung magkakita na. Matmat. Magpaabot ko nimo dinhi sa imong pagbalik. Matmat. Amping ka dito. I wanna call the star. Duha na lang katuig. Og mahuman ako sa akong pagtuon. Og bisan man nga layo mi ni Matmat sa usag-usa, padayon na gihapon ang among communication. Dinhi na lang ko, Tob. Daghang salamat, RMN. Mao kito mga higalan kaagi ni Rydel nga taga Cebu City apan kasamtangan ana karon magpuyo sa Cagayan de Oro City. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga regulahan. When you tell me that you love me. And baby, warm and rain you. Ang mga kaagi gibatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa Osaka with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. I'm a hero. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karoning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o katal na Ilin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ni akong suwat suliran. Ako si Jana, 30 anyos. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong sakit nga murag wa madutli sa tambal nga akong giinom. Aron yung isabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Kumusta naman ka dehas imong gipuy anak? Okay raman ma. Pero dili lang yun siya maayog environment kay sikit-sikit ang mga bahay unya. Bahaon pag yun na. Dagang pa yung kaayog gilaga. Mao lagi na. Ngano bitang sa squatters area masad na imong giabangan, uy. Barato raman ma. Ay pero sige lang, uy. Okay ra ko dinhi. Ang importante nga dili ko malayo sa akong trabahoan. Ay, sige nak. Basta kay pag-amping lang yun diha, ha? O ma. Yads, nakabantay ko nimo ba? Dili lagi ka hilig og kaon ng mga utanon sa? Uyads. Dili di ko hilig ana, uy. Unya, dili pag ka hilig og prutas.
Layads, sabi sustansya aning imong gipangkaon, uy. Okay ra ni Yads, oy. Ang importante, mabuhi ka. Bisan na. Ikaw ra po doon niya mo maproblema, Yads. Kung mo bigay na ng lawas ni mo. Ay, sige lang, kuwan. Basta kay, okay pa akong pamati sa akong lawas. Okay pa gid ko, ana. Ay, sige na, uy, sige na, uy. Tiwas tagkaon kay, magkita kami sa akong uyang. Diyan na, nag-resulti ni mo. Unsa man na? Ang tama pa sa hilo ko ni mo. Ha? Nga naman? Doon ako'y HIV. Unsa? Midali gyud taon kong anhi, kay nabalaka ko nga miingon ka nga gihilantan ka. Ya, kumusta naman ka? Tutug na ako bagyapon, ma. Ay, magpa-check up na lang ka, tanak. Ayaw lang, ma. Ma-okay lagi ko. Na. Yads, di arang tambal o nga, giinom sa akong amiga nga, dunay HIV pod. Salamat, Day. Sure ka? Nga HIV na? Pagpa-check up na lang og Dr. Yads. Dili na kinahanglan, uy. Na-research na ako ang tanan akong symptoms. HIV gay may nakaingon, uy. Yads. Ug kung naayo na imong amiga, ani, maayo na pod ko, ani. Ay, salamat. Kina-okay na yung taon ko. Ugil ako kinahanglan nga magpa-check up. Kaya basa nag-uun sa ikasulti ni mama na ako. Ay, di ko pwede magluya-luya. Kaya kinahanglan ko mo trabaho. Bayo kay nakasuroy ka din sa bahay, nak. O, ma. Day off man ako. Nak, Hmm? unsa man ang patak-patak si mong bukton? Hmm? Namuha man sa blagi ng imong panit. Ngano man na? Hala. Unsa man ni? Wagit ko makabantay nga naaday ko'y mga patak-patak sa kong bukton. Kaya wag mas ako makafeel og sakit. Wa ko'y kalibutan nga namuwasan ang akong mga panit. Unya, naunsa naman ka akong panit, uy. Umunta ako'y gipahid sa akong lawas. Nakabantay sa good ko lately nga medyo luya ko. Umurang din na nga akong lawas. Ano ka, ni? Yads, abi na kung okay na ka. Okay naman bitaw ko. Pero wasul ko bawi nga ano ni? Tempa. Pananaw ra ba nina ako o naon sa man na nangapahakid na ang imong kilay? Allah. Yads, murag dili na gid na normal ay. Pa-check up na, uy. Yads. Doon na kay leprosy. Unsa na, Dok? Usa ka skin disease. Tungod sa bakterya nga mo'y naka-apekto sa imong skin and peripheral nerves. Ug matod pa nimo nga may HIV ka atong miaging mga buwan. Posible nga hinay pa kaayo ang imong immune system hinungdan nga vulnerable kaayo ka sa maong sakit. Dok. Pero since bago pa man na, ato na matambalan, aron dili ka makapanakod. May resita lang ko ni mga tambal. Salamat, Dok. Kumusta naman ka, Yads? Arang-arang yun in tao na akong pamati. Pero, Yads, huwag pa lagi mawa ang imong mga patak-patak sa lawas. Yads, dili ka kumutakdan mo. Ha? Oy, tiyana. Nahibaw na may bahin si mo sakit. O daghan ang nabalaka nga matakdan sila.
Mao nag-decide ko nga papahuwayon na ka na mo. Yan ang trabaho ug balik kung maayo ka na gyud. Nag-inom naman kong tambal, sir. O lagi, pero ang pangutana, kung saan to pagkahibaw kung di na magyud ka makatakot. Sir. Tungod aning maong sakit, naapektuhan yun ang akong trabaho. Karon, nipahuway sa ko aron sa pagsiguro na dili ko makatakod sa akong mga kaubas trabaho. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, natakdan kong HIV sa akong karelasyon. Mao ba ni hinungdan nga low kaayo ang akong immune system? O tungod sa akong lifestyle nga dili ko mukaon og utan og prutas? Ikaduhang pangutana, unsay ilanan nga dili na makatakod ang akong sakit nga leprosy human ko nakainom og tambal? Ikatulong pangutana, sa unsa nga paagi nga makatakod ning maong sakit? Ikaupat ug katapusang pangutana, bisag niinom na kong tambal, wag gyapon mawa ang patak-patak sa akong kalawasan. Posible ba nga mo grabe pa ni? Or mo take lang yun og time aron maayo ko? Palingog, tabangin tambagi ko, kini ang akong suliran, Jana. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug-related ng mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri karamo. Pwede kanya padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o diriba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw, beauty is in the eye of the beholder. May gwapa gito oy, may po usaw. Di oy. So kanya-kanya rin kita interpretasyon or pananaw kung kisa may medyo nindot sa tong pagtanaw, no? Unsay nindot nimo not be true to others. Ya ingilap mong inon nga nindot, gwapa, dili pod gwapa para sa imo. Pero nagay gwapa gyud, no? Nagay poy pero kani pagkagwapa gwapo mangod dili mangod ni basihan lang sa pisikal. Ako di ko ganahan na ng arang-arang itsura pero piting bati ag batasan sus may gyud. Wow, lagi na. Lagay igo lago nga kagwapo pareho lago kagwapo ni Richard Rodriguez o ni Andy Manatad ba? Nya mangindot kay batasan. So, lawa siya Jaina. Gay ni si Jaina, no? 30 years old. Wala niya gibutang yang lugar, no? So, ako lang yun yung paningkamutan, Jaina, no? Mamusta naman diya yung mga taga-Talisay, si Nestor, Linda Pasaylo, mga taga-Dumlog, no? Si Edie o si Gilbert Espina, ha? Yung pagpaminaw niya da. Mga taga-Tubod, Minglanilla, si Chini o si Harley Sanchez, mga Ingasca family, mga Real family, kisa pa man diya sa mga Emphasis family. Salamat kayo, Manong Momoy, sa imong saging nga gihatag nako utang nindot mo gading saging bitaw nga hinog sa punuan kaysa kanang tanug-tanugan pa mitang lamat kayo kay naka-timing ko pag bisita nako ninyong Arlene yung Lee dia sa nang lugar na to dayas ba na dagi po yung mga guwa nga saging, no? Hinaot nga tagaan ko rin sunod pagbalik nako dia, no? Okay, so musta naman din si Ma'am Juliet o si Frank Kamingi dia sa Siargao, General Luna, murag bag-urbang nailinog po dito, no? Kung si, Adjaw Rakan Jaon, Guapa Karajaw, Marajaw Karajaw, diya sa Surigao, no? Mga taga Surigao City, General Luna, na diya ang Cloud9, no? Mag-surfing, kana ko na sinyang lugar. So, going back to the sender, si Jaina, punto medical, no? Or behavioral ba niya? About, unang pangutana, natakdan ko og HIV sa akong karelasyon. Mao ba ni hinungdan nga low kayo nga akong immune system o tungod sa akong lifestyle nga dili ko mukaon og utan og prutas?
kanang dili bukaon og utan og prutas dili bot pasabot kung mataktan ka og HIV. So lahi ni siya nga isyu. Kung kaon kag utan og prutas, meaning to say medyo healthy diet ka. So kung naa kay HIV, mao mo gani siya inunta precursor or stepping stone nga mahimong autoimmune deficiency syndrome or AIDS ang usa ka tawo. Pero daghan kog kaila nga nasakit og HIV. Personal nga kaila o kanang mga kaila nga sa media, social media, nga di lasted for many years, no? With proper medication. Unya, Jaina, kay naaman ka kay HIV, sa imong pagkaikuan man siya, gay man ni si Jaina, mahimo ba og you refrain from having sexual contact with other people kay makaryer man ka, makapadakod man ka sa uban. So, di ka sa kaayo. So, naana ni siya yung mga intervention ng mga ingon ani, mga infectious specialist ang mukuan ani, no? Mutambal niya ani. So, dili ni siya hopeless case o akong balikon, daghang kaikog naibalaan nga mga nasakit og HIV, nga kuan ani. Ang common ani nga naagyon si kaning basketball player, yung Magic Johnson, itong maayo kayo sa Lakers, no? Wa na makigdula niya kay mao lagi matakdan ko, no? O, dili man ni makatakod og mga inaalay mga body contact, no? Mga fluids, blood, minana, mao na mga drug user, ako ipaibaw ninyo, basta kay kanang na mga mosher og mga needles, mga injectable like Nubain, Susigon, minana, simbako lang og mag-share mo needle, no? Kay mag-economize, magdaginot. Simbako lang, og usanin nyo sa inyong grupo nga uno makabuk, napo makabuk, usanin nyo positibo aning HIV, posible kamong tanan masakit sad. Kay usam na mode of transmission, no? Blood transfusion, o sexual contact. Sunod nga pangutana, unsa inlahanan nga dili na makatakod ang akong sakit nga leprosy human ko makainom og tambal. Well, kining leprosy kuan ni siya, derma problem ni siya, no? Mao lagi like mental problem, leprosy, TB ug mental mo ni stigmatize ning mga sakita. Naatay mga tambal ni ani, no? Dia sa Eversley, dia sa unsa nang lugar dia sa Mandawi o ka Konsolasyon na bana. Basta Eversley Sanitarium, mo na siya dihay hospital sa una. I'm not sure, no, kay part of it i-convert naman og drug rehab, no. Pero naatay mga kaso diyang mga leprosy, no. Ngani ang akong proud sa kuani, no, mo inform nga akong father-in-law si Dr. Roland Siliona, usa ni siya ka dermatologist. Siya ang dumala diya sa leprosarium, no, under sa Eversley. So, itong ilang grupo mga Amerikano man to yung mga kauban. So, mao na ang leprosy, no? Mukuan niya ni, kining purlong skin-to-skin contact ang kuan ni, ang mode of transmission. So, ayaw mo ka balaka kung panalitan na nakabangga mo naay sakit nga leprosy, matakdan mo outright, no? It will take time, prolong skin-to-skin contact, no? Naanay mga tambal. Di na ko sure, Dapson ba ito yung na to? Di ko sure, pero murag mauna akong may numduman. Mga dermaning concern, no? Mga expert sila ni. Kaya sunod nga pangutana, unsa may paagi nga makatakod ning maong sakit. Mato akong ingon, prolong skin-to-skin contact. So sa balay, kung panalitag na ay sakit o leprosy, kay maulagi na mga kuha ng imong kamot, o mga kutkuton man sa kagaw, keep distance na lang sa uban mga membro sa pamilya nga naaingon ani. Kay pareha sa TV, makatakod ni kung pirmi-pirmi kada adlaw mo nga naay inunta close contact. Ikaw pato ka tapos ang pangutana. Bisag ni inom nako og tambal, wala gihapon mawala ang patak sa akong kalawasan. Posible ba nga mo grabe pa ni or mo take lang gyud kog time? It will take time, kuan. Jenna, no? Do not expect that everything will be okay the following morning. It will take time. Ug depende sa monitoring sa imong attending dermatologist, i-follow lang gyud ang unsay iyang sugyot nga himuon, no? Akong balikon, ayaw pagtuo nga mawala dayon ng problema, inagkaugma. Nga pipila pa gyud ka
adlaw or semana. Alright? So, hinaot nakasabot ka sa kung explicar ni mo, Jaina, o nganto sa mga naminaw nato karon nga naay HIV, naay leprosy, naay TB, makatakod ning mga sakita, o careful mo nga makig halubilo sa mga mahal ninyo sa kinabuhi sa inyong panimalay. Keep distance lang. Prevention is the best remedy. An ounce of prevention is more than a pound of cure. Alright? So, ngadto sa mga libuan, millions nga naminaw sa itong programa, kini akong suliran, sa makausa pa, ako si Dr. Rene Obra, maningkamot nagyo ko, kami ato Nelin Batan, nga makatubag sa inyong mga pangutana. Daghan sa may limitation, ako daghan mo kong limitation, daghan sa kugwa may bawli, pero maningkamot nagyo, basic nga mga knowledge, makahatag sa inyong kahupayan. Okay, so from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakareman. Daghang salamat ug maayong adlaw.